Ang Dios pamilya man ni dagway man ni sa tao, kung say naa sa tao, kung kita naminyo ta na maning tulo, amahan, inahan ug anak. Pero ang anak pwede managhan, butang ko lang napulo kabuk inyong anak, pero usa ra gi inahan anak, ug usa ra poy amahan. Gawas lang og namatay ang iyang kapikas, naminyo otro, nanganak na po ang inahan, pero dili gid mao isa ra gi kaliwatan. Diya sa Dios ang level, sila ang dagway nga dili makita. Kay tuwa man sila dito, espiritu man sila tuwa sa langit. Pero niingon ang Diyos diya sa Genesis 1:26, buhaton nato ang tao sama sa atong dagway. Ibuhat sa Dios ang lalaki ug babae sa dagway sa Dios nga di makita. Ug si Kristo mao ang katumanan diha sa mga butang nga dili makita. Kristo nagpakita sumala diha sa gisgutan nga nagsulob siya sa lawas sa tawhanong lawas nga diin gipadayag niya ang iyang pagka-Dios pinagi sa makita ng dagway. Niingon siya kang Pilipi, niingon si Pilipi, Ginoo, ipakita ka namo ang dagway sa Dios. Giingnan siya sa ni Kristo, kadugay na nato nag-uban Pilipi, karon pagka wa ka kakita sa Dios, ako ug ang amahan usara. Nganuman, kay Dios man sila. Dios. So ang dagway sa Dios, pareha na pud siya nga. Parehas tao, diba? Kung atong pagkaron, pag-ayo, nga diha sa Roma, sinulat ni San Pablo, sa Roma 1:20, nagisgutan diha, sukad buhata sa Dios ang kalibutan, ang iyang dili makita nga mga kinaiya, ugahom nga walay katapusan, nadayag nga klaro diya sa mga butang nga iyang gibuhat. So, kay gibuhat man iyang tao, dagway kita. Let us make man in our image after our likeness. So, likeness kita sa Dios. Image ta sa Dios. Ang dili makita nga kinaiya, maklaro. Walay kabaliban ang tao tungod kay kita dagway sa dili makita nga butang. Ang lalaki gikopya sa Dios nga lalaki. O kamong mga kababayan gikopya diha sa Dios nga babay. Dili si iba. Kay si iba napildi man sa yawa. Natintal man siya. Una mang natintal ang babay. So, ang gikopyahan sa babay, mao gitoy moaway sa bitin. Sumala sa Genesis 3:15 nga mag-away ang ikaw ang bitin, ang iyang kaliwat ug ang imong kaliwat. Kining kaliwat, kanitong kaliwat sa babae katong nagtuo sa mahal nga birhen ug katong wala magtuo sa mahal nga birhen, mga kaliwat to sila dito sa gitawag nga bitin. Kay gani ila pamangganing pasipalaan ang mga larawan sa inahan ni Hesukristo. Diha nimo mabantayan kung kinsa gitong anak sa babae. Si Kristo mao ang dagway nga di makita. So kay ang amahan og si Kristo lalaki man, gikopya pud ang tawo nga lalaki. So ang pangutana diha, kinsay gikopyahan ninyong mga babae kay manganak man mo. Wa pa di ko kitag lalaki nga nanganak, babae ra. Diha sa pinadayag 12:1, klaro kayo diha nga giingon ang Biblia. Dito sa kalangitan adunay dakong pilimadon. Usa ka babae nga nagdisti og adlaw, nagtunob sa bulan ug gikoronahan siya 12 ka bituon. Hapit na siya mo anak. Nanganak gud siya batang lalaki. Wa man pud moingon dito usa ka lalaki nanganak. Babae man ang gisgutan. Nya diha sa 5 lingon siya nanganak siya batang lalaki nga mo'y maghari. Kinsa man ni si Kristo. Dito ni nakita ni San Juan dito sa langit, nihangad siya. So sa dihang kaning bayhana, gigukod is dragon puro ang langit mitabang sa maong babay. O ni mensahe ni siya nigsangya ni siya sulod sa tulo ka tuig ug tunga. Ug ato nang ipon 1,260 days. Kani tinagong mga butang adunay mga tinagong butang ang Dios, mga laraw nga tinago. Matod pa diya sa Mateo 13:11, ingon siya si Jesus niingon, daghang mga tinago diha sa gingharian, apan wala ipadayag kaninyo. Di panayag kanila. O diha na to mahilhan, nga daghang
butang pangwa pa mapadayag. Yang pataka lang tagyaw-yaw nga adi man na Diyos mahal nga Birhen Maria wa may babae nga Diyos. Tanawa ang imong Biblia brad, daghan kayo. Diha lang daan sa Sirach 24:18. Wa gid siya katapusan nga inahan. So kay lara dagway man ta sa mga butang nga di makita. Landong lamang kita sa mga butang nga to sa langit. Unsa man day landong anang mga kababayan kinsa magikopyahan ana. So, dili pa panahon, kaya na gitawag na to dispensation of time. Kanang gitawag na to nga, panahon sa amahan, ay pag-apil-apil diha. Wa pag-apil-apil ang si Kristo. Kay panahon mo man to ni Moises o Abraham. Ang mga patriarka ba sa una? Sila ni Josue, sila ni Adan. Panahon to sa Diyos nga amahan. Pag-abot diha kang Kristo, diin gipadayag niya ang iyang kaugalingon nga siya Diyos. Ug matod pa ganiya sa Lucas Kapitulo 16, ang kasuguan ni Moises kutob lamang diya sa panahon ni Juan. O basahan na yung Biblia diya o di ba tinuod? Lucas 16. Pag-abot diya ni Kristo, niingon na po siya diya sa Mateo 28:18. Niingon na po siya diya nga, ang tanang gihatag kanako sa amahan, ang tanang gahom sa langit ug sa yuta gihatag kanako sa amahan. So ang tanan di ay gitugyan niya sa anak. Kung sa may ingon ni Kristo. Mubalik sa manong mangayon siya laing manlalaban. Kinsa may manglalaban sa inyong balay. Di ba ang inahan? Maglilipay sa balay. Ang inahan. Mo ni nagpagawas ni padayag siya. Panahon na ron sa Espiritu Santo. Ingon pamatod pa sa Isaias 45:15. Ang Diyos sa Israel mo ang Diyos nga nagtakuban. Nagtakuban siya tungod kay dili pa man niya panahon. Karon panahon na ni sa inahan nga dagway sa tuwa sa langit ay sila mga espirituhanon man, Diyos man sila, pinsan dagway ni nga gikopyahan anang mga babae. Karon gipadayag nga niya nga adunay babae sa langit. Matod pa sa pinadayag 3:12, ang makadaog himon kong haligi sa templo sa akong Dios ug isulat ko kaniya ang ngalan sa akong Dios, ang ngalan sa siyudad sa akong Dios nga mao ang bag-ong Jerusalem nga manaog ug isulat ko kaniya ang bag-o kong ngalan. Naay bag-ong ngalan ang inahan, mga brothers and sisters. Kinsa di itong Jerusalem nga manaog gikan sa langit? Sumala sa Galacia 4:26, apan ang langit ng Jerusalem dili ulipon og siya mao ang atong inahan. Kung sa in English inahan, mother. Mao ni siya na sa bag-ong ngalan. Si Maria sa kagahapon kay matod pa diha bitaw sa Hebreo 13:8 ingon sa ingon niya diha, ako kagahapon ug karon ug sa walay katapusan. Meaning today, tomorrow, today and forever. Siya gihapon. So puro ni sila, walay kamatayon kay Diyos man sila. Ang tao mamatay man tungod sa sala. Ang babae nga gisgutan diri, walay kamatayon ni. Kay sumala sa Sirach 24:18, ako ang inahan sa matahom nga gugma, sa kahadlok ug sa balaang paglaom, sanglit ako wala may katapusan. Ug gihatag ako sa akong mga anak gihinganlan niya. Meaning, wala siya tag-iya aning gugma, kahadlok o paglaom. Pero man siya katapusan, infinite siya ba? Kanang eternity siya ba? Eternal siya, eternal. Mga brothers and sisters, among gipadayag kaninyo, kung aduna mo'y dalunggang na idudungog, paminawa ang tingog sa Espiritu Santo. Bulahan ka tong namati. Bisan asa ka man nga nagpuyo karon kalibutan. Tuohi, libre. Ang pagtuo mangud libre. Tuohi nga naay Diyos inahan sa langit. Ug usa lang ni ana ang nagsangyaw ni ang Universal Sovereign Church. Naming kamot ni mga nangalagad diha kang mother. Mga pari, obispo, believers, mga pastor sa nakalain-laing area. Naa sa Biblia ang mga bersikulo sa Diyos nga inahan. Bigyan ninyo matuis. Kay naagi diri nga ayaw pasuba ang Espiritu. Kay ang Espiritu mao'y patik. Garantiyang moabot ang adlaw nga luwason ka sa Diyos. Kini ang saktong dagway sa Dios nga dili makita nga among gipadayag karon kaninyo ining mga orasan ining adlaw nga adunay Dios nga inahan sa langit. Ang iyang bag-ong ngalan gitawag siya Reverend Victoria Vera Piedad OPR. Makita ug nakakita mo sa inahan ka sa kanunayng panabang na ay nagpugos siya bata ang mahal nga Birhen na ay nakasulat yang OPM
OPR, na OY, na MP. Kanang ni MP, missionary patronage. Kanang OY dia, Order of Youth. Kanang OPM, Order of Perfection of Mankind. O kanang OPR, Order of Preparation and Redemption. Morning gidala ni Blessed Mother 0123 Sir the 6-4 Joseph. Muta na, Pastor, nga nung namo mo yung numero? Kanay padayan na to, klaro. Anong na yung numero? Ipa ang numero. 0, 1, 2, 3. Gikulong na pudog 0. Meaning, eternal wala kay Diyos nga musulod pa. Gikulong manug 2 ka 0 ang 1, 2, 3. O, gidas ang 6. Ang asa ang referensya na, pinadayag 22:16. Ako si Jesus. Kaliwat ako ni David. O ako ang masanag nga kabugason. Ang 4 unsa man na? O pagkasuok sa kalibutan, north, south, east, west. Nga. Ana ang kalibutan nga yan, universal ba? Wala ta magtukoy og nasod. Kitang tanan magsuon. Og matod pa diha bitaw sa Hebreo 4:13, walay butang matago sa Dios. Ang tanan madayag ug makita ug kita maghatag kaniyag husay. Sumala sa atong binuhatan. Brothers and sisters, sumala sa atong binuhatan. Kung ang imong gibuhat, daghan ka gibat sala, pangayo sa Dios direct. Direct sa Dios og atubang ng altar mo. Itsugid mong sala. Matod pa sa Isaias kapitulo 1 bersikulo 18. Bisan pag-unsa ka dagton pula ang imong sala ug mo balik ka sa Dios ug mangayog pa sa imo papution na sa Dios sama sa balhibo sa karniro ug sa Ninive. Hallelujah.